Mga igsoon ni Jesucristo, karong adlaw ga Miyerkules, Hunyo 19, 2024, naghatag kini kanato og nindot nga mensahe sa ebanghelyo karon. Ingon ang atong Ginoong Jesucristo, ayaw ninyo buhata ang inyong mga tulumanon sa relihiyon aron lamang ikapasigarbo sa mga tao. Nindot ni nga linya kay mao kini ang sumada sa ebanghelyo karon. Ayaw ipanghambog ang inyong mga tulumanon sa relihiyon aron makita sa mga tao nga kita mas balaan, mas buutan o mas angayang balangit kay nila. Sa mga Hudiyo or ang mga Hudiyo dunay tulo ka mga importante nga mga religious obligations nga gisgutan sa ebanghelyo karon. Number 1, prayer. Number 2, almsgiving. O number 3, fasting. Pagampo, paghatag og limos o kining gitawag buhat sa kaluoy ug pagpuasa. Daghang mga panahon sa atong kinabuhi mga igsoon nga gamiton nato ang atong pagkadiyosnon, pagkabuutan, pagkahinimbahon nga mura bitaw og maghunahuna kita nga mas santos ta kaysa uban. Mas balaan ta sa uban ug mas angayan tang daygon og pasidunggan kaysa ubang mga tawo. Mo ni danger ni ini. Kining gamiton bitaw nato ni mga butanga aron kita makapanghambog. Mo bitaw nga ingon ang Ginoong Jesucristo og magampo ka siradin ang pultahan. Og mohatag ka og limos ayo pahibaw imong usa ka kamot. Ug magpuasa ka panudlay. Paghinlo aron di ka ingnon nga di ka mailhan nga nagpuasa. Ang buti pasabot sa atong Ginoong Jesucristo nga dili nato gamiton ning mga tulumanon nato sa relihiyon aron ikapakita nato kinsa ta sa katilingban. Mao man ay peligro kay mawa ang merito ni ana. Pananglitan, og hinimbahon ka, Dios nun ka, sige kag novena, nga kaluoy sa Ginoo kay dako mga sala ayon ipanghambog. Ina nga grasya ni sa Ginoo kanunay. Kaluoy sa Ginoo naingon ani ko, dili kayo tungod sa akong kaugalingon. Mao ni akong kinabuhi unya ang akong kinabuhi mas dalaygon kaysa uban. Mahimo nga gamiton nato ang ato nga mga religious obligations, religious activities aron ikapanghambog ug ikapakita nga kinsa kita ug unsa kita kalabaw sa ubang mga tawo. Ang ato bayang kinabuhi atong kaluwasan Ginoo ray nasayod. Tinuod man ang natay paningkamot. Apan labaw sa tanang butang, Dios ra gyud ang hingpit nga makahukom sa atong kasing-kasing ug ang Ginoo lamang ang hingpit nga makabuot asa kita ipahiluna sa laing destino sa kinabuhi. Nga di ta maniguro nga malangit na ta. Di ta maniguro nga kita ray maluwas ang uban dili. Usay bitaw daghang ekspresyon nato bitaw kanang nay mamatay. Mayon ta diretso nga see you in heaven papa. See you in heaven mama. Rest in paradise ate. Rest in paradise kuya. Murag atong gisiguro ba? Dili man angay unta buhaton. Kay Ginoo ra mahingpit nga nasayod sa atong destino. Ang ato piskay tele mayon ta og asa magkaipahiluna karon sa Ginoo pa or asa magkagipahiluna karon sa Ginoo tay gaampo mi para nimo or palihog iampo mi tay nay kung tuan na ka sa kahingpitan sa langit iampo mi kung naa pa ka sa magkasakitan sa purgatorio nagampo pa mi para nimo. Ayaw i-assume, don't presume nga Papa is in heaven now, Mama is in heaven now. Ginoo ray nahibaw ana gawas sa mga balaan nga giproklamar na sa simbahan nga tuan na sa kahingpitan sa langit ang mga santos, mga canonized saints ug ang mahal nga Birhen Maria ug mapangbalaang mga tawo nga naa sa balaang kasulatan nga tuan na sa kahingpitan sa kinabuhing dayon. Ayaw gamita sa pagpanghambog ang atong mga tulumanon sa relihiyon kay mawa ang indulhensya, mawa ang merito ni ana. Daygon nato ang Dios, angay nato siyang pasalamatan adlaw o gabi.